Ikaw. Pili diri ka, usa ka sanina, usa ka purol kay murag mada pa man ta sa mata amigo pero di na mada sa ilong dali diri. Ate, palit ako kayo kay diri sa mga amigo diri. Oh, kasi nga na ni kayo kaya ni mo dul? Jita Surplus. Ha? Jita Surplus. Oh, shout out sa mga customer nato diri sa GT Surplus. GT Surplus. Okay. Murag pag niaging tuig pa ng vlog na to imong sanina amigo pag pangita ka. Ha? Pangita din sanina sa bahag amigo, pangitag bahag na, bahag. Bahag. Ano, dami diri sa GT Surplus day nangita mi ko kay okay kay murag mada pa man ta sa mata dol, di pa man kay ang hang na sa mata pero di, sakit ka sa ilong dol. Kita mi ko. Asa may mga makatultol ani? Suki na niya day. Ilis din na ng kuha mo. Korea Army kuha na sad, kining Japan Army na sad. Naunsa. Sige lang tagbalik ang Korea Army. Oh. Hindi ka ba madagar mas? Ato ba kaya sa akin sa tisa to, di sa ka? Ay, ungo dito eh. Sus, badlong kang ungo. Di mo do. Ungo daan. Pili ya. Murag sakit ki sa ilong. Ubarog na nimong purol no. Lupitan ganito ni. Ha? Lupitan ko. Kaya mong purol, ubarog na daya. Kung mulakaw ra gihami ko, kung piskulahon na nimo, murag grade 1 na siguro, grade 2 ah. Ning kamot na siya baklay katos kuan. Eskwelahan. Tiyo kare. Pulo-pulo ba? Isukod ko na ba? Itry ko no. Mutan ko na ay. Oh. Ana gyud. Ang ngayon ba noon sa grabe yo, mura magsiki ni Michael Jackson. Pwede sayawi ko na kamay ko. Ano ba? Ana. Sige. Kare. Ay, ko ganahan ng kuan. Ay mo? Hindi ka ganalimot kare. Pwede di. I-try ba? I-try na. Nindot mo na gud. I-try siya na siya pero tama siya. Pambabae na. Dili na pambabae. Ay, mga ni mga uso pangguan. Mga ni pang rock na ron. Kuha na. Nindot na. Why remote? Sus, nindot na eh. Pambabae. Di mo na pambabae ko. Nindot na. Sige. Sukod. Babae lagi. Dili lagi. Isuway, i-try na ko, i-try. Oh, sige. Ito na. Ngayon, gika na. Ngayon, betul gika na. Oh, isipir agad. Oh. Oh, napay tabon-tabon sa ulo, oh. Ay. Ito na. Hindi na lagi. Kasi di mata. Oh. Sus ka dindot. Oh? Dindot na, di mo na pambabae, ka na lang. Eh ko. Ha? Di madami ko. Kasi di mo na. Dindot na. Ikaw, pilihan lang sugay ka. Sige, pangitag lain ko na, pangitag lain. I-try na, nindot siya. Kuhan ba pa? Hilig, may kakanta-kanta biya. So, mura tayo Michael Jackson dati sa. Oh, nindot na. Oo. Oh. Pero nga sa iporma sagod. Wa pa ginamatarong. Oh. Oh. Masyo ka amigo. Nindot ta eh. Kana lami ko. Kana bayaran. Kana bayaran ko ni. Ayo. Sa limuot ba eh. Nindot na. Nindot na. Parol. Diretso Carsones ba? Sokod ko na, sokod. Yan na si mukha mo. Tail. Oh. Parol, diretso Carsones. Ayos na. Oh, mo na siya parol nga diretso Carsones kanindot na. Oh, hili ko gagawin ko ganang mga hip hop. Sokod na nimo, sokod na nimo. Ako di na may ko. Ay listo na, sige. Sige, Nina, ano po? Nina. Kana lang kana. Oh, sige, sukod ko no. Okay. I-try ko no, i-try. I-try ko ba? Isukod ko no si Mutil. Na, ikuan ko no. Try oh. Butang si mo kuan
Kana o, purol ka diretso karsones. Kana nindot na. Walay kuan ba? Di ka pakaglamok ba? Kana. Kanay mo ah. Sige. Kana amigo, try ko daw amigo. Sa nindot na. Oh, Duster Gang ba? Ay, so kanindot na. Duster Gang. Oh, pwede ka walay brief na. Wala kay purol. Kuan magkatong sando ba? Sando, amita tag sando. Kana isulog kuno na. Duster Gang ba tirada ba? Oh, kana oh. Oh na iso. Duster Gang ba tirada ba? Sus, Dota. Ayos amigo, pwede ka walay purol na, wala kay brief. Saan ba yun? Unsa? Bayaran ko na dayon karon. Ano ba o? Tarong magsulog. Tarong magsulog eh. Ara. Dara kulitan na sa. Dia. Dia. Oh. Oh, pana. Ano lagi nila? Tarong ba? Lagi unsa man ni? Dili dani. Kana. Dari anan. Sud ni. Na. Oh, na. Kinto ta na. Unsa? Pangkuan mo na Duster Gang ba? Oh. Semua. Oh, talikod. Talikod. Oh. So, pwede. Ay, tarong nga ba? Tubangan. Wala bang Duster Gang ba? Kena lang ba? Bayaran lang ko na. Ayo. Bayaran ako na. Dara, boss. Bayaran to na. Ha? Dili ka ganahan na. Bigo. Dili na limot. Kana. Hilig mo kag gym. Dili na pang babae lagi. Hilig mo kag gym. Oh. Pang gym badrada ba? Oh. Oh, kadako na. Try daw. Oh. Kana. Gadingot pang lalaki ni. O pang lalaki gani. Pang lalaki lagi na pang gym. Pang gym. Mag-gym naman ka. Isukod pagod. Pang lalaki ni. Laki. Unsa? Mga agin mo dag pang family oy. Siti, taga-kabligan, taga-kapoy, hanggap, gulo, tapos sa tagano. Yeah. Oh. Nakakayo, eh. Tulog ko sa naman. Oo, kinakayo. Grabe, Migo. Oh, ang ngayon lagi oh. Wala na pala. Oh, ito bang Dre? Wala na po. Oh. Wala na po. Si, matso kayo? Wala na pala. Oh. Nindo tara. Ta. Malaki lagi na. Malaki na no. Laki ni. Oh, malaki. I-try daw ko na yung brief ko kung masakar ba nila mo. Oh. I-try daw ko na yung brief, masakar ba nila mo. Kani pang lalaki yun eh. Pang lalaki ka na. O, karang brief dol. Dol, apel na yung brief dol. Ha? Ikaw. Oh. Ipakapin na lagi na, ipakapin na. Ana, sukod na. Palit kang dili, sukod. Saturday Bubble Mix. Ano ba? Awa. Ay, pamabari. Kayo. Yaya kayo. Yaya. Mauring ingon ako rin mo kay sukod yun. Gawas makatgal mo, Migo. Uy. Uy. Gawas makatgal mo. Kanila, may kumili sa. O isukod sa daan, sige yung kanilang. Isukod sa isukod.
Oh. Pwede na ipanakop ni mo banakon mi ko. Agayan ka di ba? Kanidol. Kanidol, natao na si Miko Kulapo, mura nagtao. Sus, ngayon na kayo. Ngayon na, kada na, okay ka? Okay ka na? Sige. Tapo ka. Duha, amigo, duha. Usang sanina. Kana, pag-ilis daan dia. Right mga idol, aday mi sa GT Surplus. So namili mi ko kay okay mga idol kay si Miko Kulapo ba. Mura og hang na jud kay sa mata idol. Sakit kay sa ilong ba. Di ba kaya idol akong gipangitaan og mga okay idol akong gipapili. So ari na mo diri sa GT Surplus kung mangita mo og mga sikandhan ng mga gamit o sama sa mga sapatos sa nina. Alright, nag-sale sila 20% mga idol oh. Ari namang mga idol kay di mo magmahay mga idol, daghan kay kapilian. So nana si Miko Kulapo daw labot na. Sana berapa? Desain mo na. Ano ba yung ta? Pila tanan dol? Ha? Apel ko sa amigo. Ana, pila. Dada diri. Diring dapita mga idol, so nibayad na ko mga idol niya. Unsa pag-unsa mga idol, ni una nang mananap o tuwan na. Ay sus, gibiyaan na jud ko. Oy.